Dunay bagong kontraktor nga mo'y mukolekta sa basura sa Cagayan de Oro City. Apan karon pa lang nagpasidaan ang LGU sa posibleng pagkadelatar sa garbage collection samtang anaa kini sa transition period. Ada report ni Cyril Chavez. Gibutyag ni Cagayan de Oro City Councilor Eric Salcedo, chair sa Committee on Environment sa Konseho, ang napiling bagong kontraktor nga mangolekta og basura sa syudad. Matod ni Salcedo, nga maong kontraktor nga midaog sa Bids and Awards Committee ang mopailuwom pa sa ebalwasyon. Ilabi na sa nasinating problema kaniadto sa unang kontraktor, ang dili tempranong pagkolekta sa mga basura sa syudad. Pero sigurado ko nga dalion ginanila kay mo-expire man ang contract sa kuan. Mo-expire man ang contract sa ining kuan karong 24. Dugang ni Salcedo nga sanglit karong simanahan na lamang taman ang kasamtangang contract sa unang kontraktor. Gilauman nga dili na kini magpadagan pa og daghang garbage trucks, lakip mga kolektor. Busa ubos sa Klenro, kinahanglang makakuha kini og 20 ka mga dump truck nga mo'y mukolekta sa mga basura alang sa transition sa bagong kontraktor sulod sa 2 ka semana. Sayod ang LGU nga dili kini paigo og maapektuhan ang bukirong barangay ug usa na dinhi ang barangay Indahag. Busa karon pa lang nagpahibalo na ang barangay council sa ilang mga residente sa ipatuman nga garbage collection schedule nga adlong Lunes. Kay ang gihatag sa tuwang nga schedule sa city is only every Monday. So sa adlong Lunes lang ta magpagawa sa atong basura. Sigurado magid ko nga daghang kayo nga atong basura. Muna nga magsinabtanay lang sa takarong panahon sa transition gibali. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez. 1 Mindanao.